Mayong buntag mga kasama, laing beneficiary na usab sa atong One Radio campaign ang mudawat sa ato ang solar radio transistor mga kasama nga hatod sa One Radio campaign sa Arman Foundation. Unsay pangalan sir? Rizalino Wakan Jr., ma'am. Pamilyado sir. Yes, ma'am. Bali na kay anak nga ga eskwela, ga module. Na, ma'am, na. Sige karon sir, ka man among napili sa Arman Foundation nga modawat sa atong solar radio transistor dawata sir. Unsa ba ka importante ang radyo sa imuha? Importante juga ang radyo sa kung kay siyempre makapaminaw tag mga labas na walita, mga drama, tas ang module sa mga kuan ma'am naaman sa kuan mapaminawan. Sakto kay sir kay matag Domingo ang DXDC natay radio education program. Maduog na si mong mga anak. Gawa sa ma-update mo sa balita, makakaton pagid sila. Congratulations sir in behalf sa Team Arman Davao ug sa Arman Foundation. Kauban si Radyoman Joel Veray kini si Radyoman Aimee Ginita Tatak RMN.